The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished, unto all good works. Maingad daw sa tanan nato mga subscribers at mga igsoon diyan ni Kristo, our followers sa Balbido Evangelistic Ministry. Well, today, magapadayon kita sa atong gibiyaan kagahapon o sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa mas naandan mo gamit dayon kita ng mga magtotoo atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, 1 John 1:9, the rebound technique, aron malimpyuhan kita sa mga sala nga niya sa atong kalag nga atong nabuhat nga adlaw, ato kining isugid nga sa tubangan sa Dios kamahan directly and privately to Him. Kay ang 1 Juan 1:9 na kaniyon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you, unbeliever, maong imong paggamit karon sa imong kabuton. Mudawat ka ba ni Kristo, ingon nga imong luluwas, o imo ba siyang isalikway? Anara ka na sa imong kabuton. Apan ang mando sa pulong sa Diyos mao nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat nining lain sa mga adlaw nga imong padangat ka na mo, Diyos, uban sa maayong panglawas, o nga kami imong giatag kay gayunan nga makapadayon sa pagtuon sa imong kangaturan, nga mao lamang ang among gabayan sa among espirituhanong pagkinabuhi. Salamat to Diyos ni ining kay gayunan nga imong gihatag ka na mo, kinigumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma. Salamat ning among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon, atong tukbil katong butang ang usa ka magtotoo nga gihatagan sa Dios og kinabuhing dayon, apan ang iyang pasiyon na sa iyang kinabuhi mo manggihapon ang iyang pagbati. If is perpetually in a state of fear and worry, kini siya. He is a loser believer. Now, siya nagakinabuhi in a state of fear, worry, anxiety, insecurity. In short, nagkinabuhi lamang siya sama sa usa ka dili magtotoo. Kaya binimo, we have to learn how to distinguish kalahian sa normal emotion o sa abnormal emotion. O unsaon nato paglikay sa paggamit ni abnormal nga emosyon. Hinumduman ta nga kita nagahisgot bahig sala sa pagbati or emotional sins. Again, abnormal emotion mao ni bungkag, makaguba sa atong espirituhanong kinabuhi. Samtang ang normal nga emosyon nag-uswag kini. Promotes happiness, kalampusan, katakos sa kahimulos sa grasya sa Dios. Ang pagsangkap sa Dios kanato atong dawaton o atong uban sa atong naghinam kita sa pagdawat niini
ug atong gigamit sa atong alam panginabuhi. But again, it's a matter of choice lagi. Now, tuod no mangutana ko nimo, unsa may but pasabot niining gitawag nila og fear panic ploy. Apan unsa man gining ploy? Tubag usa ni ka duwa. Usa ka inunta contest. Ehemplo, sa diha nga usa ka tawo makigharong og laing tawo. Kinsa silang duha may abilidad to play any game or contest. So, makaingon ta nga, kini mga tawhana, duwa gisusto. They will play this game. Duwa gini, ug maayo. So, fear and panic are going to play to contest each other. Mao to akong iyon mo, duwa gini ron. Nakitang mga magtotoo, dili kita angay nga may lambigit ni maong gitawag nilang fear, panic, ploy, no? We should never be engaged in this thing. Okay, now, ato kong reviewon kadtong 7 ka kategorya sa categorical problems nga kini ba makalingan ni sa atong espiritualong kinabuhi. Ang nag-una gyud ni distraction from self and others. Pagkalinga ba tungod sa atong kaugalingon, tungod sa atong pagka-arrogante baka o tungod usab sa ubang tao. Now, of course, mosamot kining mga pagbuhat ng mga sala nga sala sa una, sala sa dila, sala nga makita over sins. So muna, distraction from self and others. Ang ikaduha nga kategorya mao ning fear and other emotional problems sama sa pagataranta, panic. Mao ning ikaduha, ikatulo, rejection. Kana bang salikway. Isalikway ka sa imong mga higala. Excuse me. Isalikway ka sa imong mga hinigugma. Mao ning ikatulo. Ikaupat, ang pagkamatay o kamatayon, death or dying. Ikalima, timing. Ikaunom, mga saad versus pagkamasaligan, integrity. Ug ang ikapito, ang old sin nature o ang fragmentation of trends. Okay. Kung bahin na sa pagkahadlok, ang usa ka talawan di gyud makahuna-huna gusto under pressure. Mao ni talawan. Apan ang usa ka isog nga tao can with relaxed mind hanoy o hapsay o inunta sabay binisaya gyud relax hapsay nga panghuna-huna. Unya, ang concentration gikinahanglan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Concentration is required in studying Bible doctrine. You see? Kaya kuha kay concentration, dili yung ka madali o kasabot sa gitudlo. You see? Concentration is part of the requirements nga imog yung makatunag mayo ang kamatuoran. Remember the principle? Numdum ka? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Consistency in spiritual momentum, consistency in inculcation, consistency in metabolism and application of Bible doctrine. Now, consistency in concentration is critical
So, sa ka magtotoo, ayaw kalimot nga ang mga krisis ug mga katalagman mo abot lang yun nagkalit will just hit a believer instantly. And when they hit us, kung mo igo na sila nato, do we have the skill to handle them? Mo nila kung pangutana. Nabatay kahanas sa pagatubang ni ining maong mga katalagman o mga krisis. Nanumdum ka ba ang sinitabo ni Job na pakyas ba siya when the disasters hit him? No. Wala ba? He even bravely said, the Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Mao gito gisulting Job. And that is what God wants a believer to experience. Now, sa diha nga mohapak ang mga katalagman, moabot sa itong kinabuhi, ang sagad yun natong kanang bation, maong pagkatarantar ba? But there are a lot of biblical passages and verses that give us regarding this. Nasa Deuteronomio 31:6. Kung sa isulti diya, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Verse 8, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Isaiah 41:10. So ang gisulti diha. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Salmo 56, versikulo 3. When I am afraid, I will put my trust in you. Na, ang pagtuo, makita nato dinhi, usa kini sa mga requirement in reverse concentrating Bible doctrine. Nasabot pa sabot og reverse concentration. Ang bot pa sabot nini pag-recall, paghinumdum. Now, unsa gisulti sa pulong sa Dios? If God is with us, who can be against us? Now, dito sa Exodus, ang mga Hudiyo nakakita sa mga sundao ni Faraon. Suliran to, di ba? Apan si Moises, nakakita mangyud siya sa solusyon sa maong suliran. Ang mga Hudiyo, mga biktima kini sila sa fear, panic, ploy. Atong gisgutan. Fear and faith are mutually exclusive. Okay? Di na nimo na sila masagol. Now, dihay prinsipyo nga atong kanunay ni hatag kanimo. Adversity is the outside pressure of life. Stress is the inside pressure of life. So, ang adversity is inevitable, but stress is optional. Kung sa may pasabot ng inevitable, dili kalikayan. Apan ang stress is optional, nag-agad kung kanang akong tugutan. Sabot? Optional. Kaya binimo, ang matag magtotoo, kinahanglan should take the responsibility for every decision he makes. Also remember, by the way, nahinumdum ka pa man itong law of volitional responsibility. Balaod na. Spiritually speaking, balaod na. Nga ikaw kanang mo'y manubag. Kung sa imong buhaton, na ay resulta. Ikaw manubag sa unsay imong himuong desisyon. You see,
Mao na kung giingon nimo nga every believer should take the responsibility for every decision nga iyang himuon. Nya hinumdumi po tong prinsipyo, human solution is no solution. Dili gyud solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Ayon na nagkalimti. Now, ang sunod nga punto nga atong paghisgutan mao kining ikatulo nga categorical problem, which is pagsalikway, rejection. Okay. Rejection. Isalikway ka sa imong mga higala, isalikway ka sa imong mga hinigugma. When you are rejected, unsa may imong bation? Tsaka, ibang sa bation niyo. Kung isalikway ka, maluoy ka sa imong kaugalingon. Self-pity. Unsa man yung self-pity? Di ba sala? Sala. You feel that self-pity, then you become depressed. Basta? When we are rejected, that means somebody is rejecting us. There is a rejector and there is a rejectee. Meaning, discarded, set aside, excluded, eliminated. So, there is a problem in being rejected. Basta? Kadto ganing kinsay kanang salikway becomes stressed and he feels jilted or dejected. Mao gyud na yung mation. Now this is destructive to the spiritual life. Magkaguba. Now, but if a believer ana siya og kanang baton siya sa personal nga gugma ngadto sa Dios, dili ra ba ni suliran alang kaniya? Dili. In other words, the believer needs to have pulong sa Dios na metabolized. Aron sa ingon niya, siya makalikay being affected when he is rejected in life. Now, in terms of rejection, na ay rejector o naapoy rejectee. It is either you, the rejector, or the rejectee. Whatever or wherever you are, ang una yung butang that should be considered mo ang hinungdan yan ang maong pagsalingkway, the cause of that rejection. Kaya ang cause, ang hinungdan, mao na'y problema. Now, when it comes to problems, you either use God's 10 problem-solving devices or your human problem-solving device. Naaranan nimo. Nakakapilian. Apan hinumdumi ang prinsipyo. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and guaranteed solution. Na naman tayo kabubuton nga itong magamit, di ba? It's a matter of choice. Mao gini kanunay na itong pahinumdum nimo nga it is a matter of choice. You must consider this principle also. Adversity is inevitable. Stress is optional. Now, ang gisalikway, sinalikway, rejectee, is the one being rejected. Basta? Ang rejector, nagasalikway, is the one who rejects. Kitang mga magtutuo, pahimangnuan sa pulong sa Dios to be persistent in the cognition, metabolization, and application of Bible doctrine, o ngaon ta kini mo tuyok-tuyok, mga libot-libot na kini sa imong panhimuot in the stream of your consciousness. Kaya bigo nimo, sa kinabuhi sa ka magtutuo, labihas kadaghang mga suliran. There are many problems that would crop up. And as they hit the believer's life, kung moigo na sa ka magtutuo sa iyong kinabuhi,
ang mga assets sa Dios o divine weapons for Him to use are right there in the right lobe of the mentality sa iyang kalag. Sabot? So it's for the believer to make the outside pressure of adversities internally and become stress to him, or respond them with the use of God the Holy Spirit's enabling power. Hence, it all depends on the believer's volition. Nagagad lang yapon sa iyang kabubuton. Now, you know what? Kitang mga magtotoo, gipahimang nuan, mo ba na hustong bitisya? Admonished. Gipahimang nuan, to be sure we are inside. Siguruhon ginatog na ata sa sulod sa operational divine dynasty. Kaya laing ngan good evening operational divine dynasty, protocol plan of God, kanang God's power system, the Christian way of life. Mo ni mga synonym. So, siguruhon kita kanang pahimangnuan lagi sa pulong sa Dios nga makasiguro gitag na ta sa sulod sa maong operational divine sphere, so that when we make any decision, sa gayon nga mahimo tag desisyon, ana ata sa sulod sa gitawag area of strength. Surely, sigurado man gyud nga atong desisyon himuon would be right and good. Sabot? Our reaction to rejection will complicate our life. Sana himon nung nagkaling kanang nagkayamukat. It will complicate our life. Thus, forget Bible doctrine to use. So, sa mitabo, sa higayon nga imo nang isaliko ang pulong sa Diyos, di na nimo gamiton, you become miserable. Di man na. Now, let us not forget one thing in terms of this impersonal love. Sa diha nga mogamit kita ni ining feeling of the Holy Spirit love, ang imong espirituhanong kinabuhi continues to be solid, solido, ligon, and moving forward. Life for the believer becomes complicated sa diha nga he fragments, magkabungkag tungod sa reaction to rejection. Now, dinhiyon itong hunungon usab dinita mo parking una kay anto ipadayon ni ugma. So ayog sipyat sa pagsunod sa sumpay ni ini itaas-taas patag paghisgutan bahi ni ini mga butanga. Okay? Okay. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, salamat sa imong grasya. Sa imong paghatag kanamo nining higayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon nining among daily spiritual momentum. Pinagi lamang kini sa paglihok sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.